Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpatuon sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag o gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello, kumusta ka mo? Yan sabi niyo alagad sa kanginan, Trifon Morales. And then my partner, isa ba na ako diri si Juan de Tayad, kumusta ka mo tanan? Importante na to, asap nila, always say a prayer. Importante ang itong pag-ampog panalangin na ito sa labang magagawang. Lord, thank you kayo sa imong gihatag ka namong grasya sa matag adlaw. O kanimo, Mama Mary, thank you kayo. Mama Mary and Jesus, salamat kaninyo. Sa labaw sa tanan sa itong labang magagawang. Thank you kay Lord, thank you kayo sa mga grasya. Sa mga grasya nga miabot sa among kinabuhi. Thank you kayo. Unya, ako sa ding i-shout out sa makadiri nga akong MIGC, no? Ang Mactan Island Joggers Club. Nangatong ni Bradix Marsing o ni Bradix Tunying o sa bang mga Bradix o mga sisters. Kumusta ka mo tanan? May pag-jogging yung napita? Ang MIGC. Daghan na kayong mga sakop na ito na napita. Almost 17 na kabuk person, no? Ato mga sakop niya sa MIGC kon Mactan Island Joggers Association o Labaw sa tanan. Ingon man sa pagkumustahon sa nako ang mga one team, one goal, mga bikers. Okay, kumusta ka ba ng tanan? Mayong pagpaminaw kaninyo. Okay. Bueno, ang so tapo ko rin itong atagan ng pagtagano, pinadakin is usak ka lalaki nga nagpatago ng sangan nga mading. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ng atong singer, si Mading. Kini ako problema bahin ni sa nervyosa na kong asawa taon. Ambot ngano na nervyos na siya. Mao ni akong problema. Ambot ngano ka ni siya no. Mao ni na problema lagi ko. Basta na problema ko. Inaniw ko pagsugod ang mga pagitabo ha. Ay, kami nga orbias panahon. Katahon ko katong among theme song sa kong asawa nga karon 40 ng nervyosa ha. Ay, we. Kanila akong taon. Usa kahigayon gisaad mo ang pagmahal ning alaut nga kanimo karon nagatuaw mauy gibalos mo sa akong mga pagmahal gilangkat mo ang mga kalipay ning dughan hay na ang mga saad mo hay na hay naman kadtong mga panumpa mo imo na balang hikalimtan kadtong nangaging panahon sa mga gugmata unsapay dangatan nining kalang nga sa paglaom daw
balang lingi unking nagahilang ihatag 9 taon ang kaluoy mo. Adin! Tay! Tay! Ato imong asawa, oy, soy. Ha? Ato imong asawa, kay basing miandar na ang nervyos ato. Ano, unsa naman to? Ha? Ay, pagkakidot. Ako hinuoy imong pangutan-on. Pangutan ato imong asawa, kung unsa na, ginervyosan ba to, kung unsa? Mo ba, Tay? Sige. Ariyon ako, Tay! Day, Richel. Ay, Richel naman. Day, kaning sinda. Day, naunsa man, Day, kaday, ha? Nganong murag layo mo kayo mga panlantaw-taon, Day? Unsa man, tabo ni mo, ha? Naunsa man ka? Tingog, oy. Mading, dong, nasamad ko, dong. Ha? Asa sa mali mo? Nayuda, dugo. Ay, sus, ginukagamay, rabi, taon, na. Round ba na istudlo, taon? Layo na sinayoy! Layo ko tao, tanawa. Tanawa, kadool na, anak. Natural ka madool kayo mo, magipadoli mo tudlo si Mutian. Saan tayo? Niasa ba na sila, di ba nasa tiyan? Wa, naas mo ko. Hindi ako kuya po na ba yung kaniya? Kuya po na ko. Sabi rin siya, ikaw ba? Oo, ikaw, inaunsa ba ka? Oo, Magbuhat ikaw. ka. Mahadlok pag kumakakita og dugo. Sabi rin, Meda, hadlok. Kusong naman lagi kay kamukaon o dugo-dugo. Ano hadlok ka? Ay, man to, dugo man to. Dugo Yun ang ano samad, manikan, unsa ka ha? Nasugsog man. Pagkuhan ako sa sugsog, nagdugo. Mao nga. Wala, Mading. Wala pa akong panalaman, Mading. Maguya po lang yugo. Sampa diya taon. Basta ayaw ko ka. Unsa? Ayaw ko bihaya. Ayaw ha. Unsa hadlok ba ka gagamay biya taon na ano sa mara? Palitin yung banin ka. Inana, kadlok ka na kong asawa. Nervyosa kayo. Dugo sa tao. Hadlok kayo. Mao nga, napakitabang ko sa kong amigo kay unsay tambal sa kong asawa taon. Unya? Pre, unsa may tao tambal na taon sa kong nervyosa sa kong asawa, pre? Kung nervyosa kayo, gusto ko mawa na, pre, kalay. Pre, mading. Ding, kanang... Ang saan ito apelido ni mo, Ding? Kalimot ko, Ding, da. Dilmar, unsa? O, Dilmar. Abi ko na... Gili. Abi ko nakurda ka. Kuan mo, Ding. Naisert. Kuan mo. Lingaw-lingaw ko din ako, Ding. Kuan ba, Ding? Kanang nervyos ba, pre? Pre, mading. Usa sa inundan, anak na pa. Kanang... Stress ba, stress? Kuwang stog. Stress? Oh, stress. Kuwang stog, ha? Labi nagduna kay insomnia ba? Kuyaw kay na. Nyadi kam katog. Oh, grabe kay imong stress, ana. Yan sa'y tambal na pre, kaya uwa na magawa na akong asawa taon. Kaya ultimo dugo, kagamay kayo, nga sug-sug taon siya, hindi nervyos man taon. Nglus pa rin maayo, nagtanaw dugo. Amo, lagi, di na maayo nga kumpisahan na, pre. Kay, madugay bida. Kuya, og malisuan ka na sa pangisip, pre. Ang uban na, pre, wa na. Ming graduate as kalibutan. Kay milukso naman. Mulayat man na sila sa mga kanang habog ga lugar ba. Kay mahadlok sila. So, muna angay ni mong bantayan yun, pre. Basta na. Nyaon sa, lagi tao ay buhato, lagi tao na kuha na, pre. Kuan, pre, papahuwaya lang yun na siya, pre. Kanang saktog yun sa katog ba, pre. Mo na siya. So, usari tambal na, katugra. Maura gyud pre. Baho nga pakatulga lang. Pakatulga lang yun ang imong asawa niya pakan sa saktong oras. Nya pakan agbang nga utanon ha. Nga kanang utanon nga mga puno sa bitamina ba. Okay, pre, buhato na nako. Salamat kayo, pre, kaloy. Wa ko maglagay, kao din ako usawa mga utanon nga puno sa bitamina. Unya? Ha? Mayal pa ka dyan, Mading? Oh, maulag gini kinahanglan nimo. Hilom, oy. Igna lang doon nga, di ka makapalit og baboy. Gusto ni mo, ikaw rin mo ka og baboy.
Noon so di lagi. Sa pagkakaroon lang ni. Karoon lang ni nga may sakit ka. Masay sakit. Basig ikaw ra. Kami pagkapatulon ba kan dako. Oh? Anong taon? So, bagaw saan nahimo nung patulong taon na ni. Kay dili. Suma, ha? May giliatan ba ka, ha? Ah. Bisag minyo, basta gwapa, patulan nimo. Ah, Bisag tiguang, basta kwartahan, patulan nimo. Mari- Bisag kinsa na lang bayhana imong patulan. So, patulon kang dako. May nagtaka o istorya taon. Kay dili tinuod, ha? Mupatol mga ikaw sa'yo, bisag way kaligo. Di sa taon ko palabot na way kaligo, sobra naman sa naging... So, sa ato pa, tinuod ko di ay nga mupatol kaslain, ha? Ay, wow, eh. Noon taon, putanon pa rin mo ako mga uyab niya. Adi ay, tinuod gid ay nga nga naagud ay kay mga uyab. Patulon gid ay ka. Sila! Hoy, Taldong. Unsa man ang atong umagad, gamurag, wa naman ay gawas-gawas atong bay. Narama permi silang kwarto. Maunay problema karon sa atong anak nga si Mading tasya. Unsa man na siya may gikahadlukan. Nahadlok sa mga maniningil. Munang wa nalay gawas-gawas. Sa pa niya to siya, Kadang atong umaga, matud pang Mading, dili nyo kuno na ganahang mangutang. Your words good. Ngano, kwartahan na siya. Kay dili man manutang. Ay dili man, wa may tao nga way utang. Ang utang pa mga ng gobyerno. Mao. Suma, ikaw, wa kay utang? Nganong nabali naman na ako ang topic na anang atong distoryahan. Nganong ako na may imong gibirahan. Kalimot ka ta siya, nga nakabot mong kong barangay hall tungod mo. Isa, kay ngano, konsihal na ka, kapitan na ka, trabahante na ka sa barangay. Dili, nakaabot kong barangay tungod sa imong utang. Ngano, God? Suma, kaysa may kikiha itong ahente sa sofa. Ako, O, kaysa may nangatubang, kaysa may nangutang. ako, O, sa dihang gikiha ka, kaysa may atubang dito barangay. ikaw, O, ako, ya, kaysa may nangutang na itong sofa. Di ba ikaw? ako bitaw. Unya kaysa may tigigdaan sa maong sopa. O, ako. Oh, ikaw niya, ako day babayron. Siyempre ikaw nagoy tigamit ato. Hakbe ani, oy. Mao nga ayaw, pagilas-silas niya, oy. Patay para god. Unsa ganito'y topic nato primero day? Atong umagad. Nga wa na'y gawas-gawas ilang kwarto. Oh, mauna diha, oh. Unya, nganong ako naman hinoy imong gibirahan. Ha, gusto kang magpakwanta? Wa. Magsinikay ta, magsinukmagay ta. Wa ko mag-ingon, nga magsinukmagay ta, mag-unsata diha. Wa ko mag-ingon na anang magpinagsitay. Unya nga, no, lagi ako may imong gibirahan. Kung ang kaskulating. Sa, ayaw binuang dito siya, ha? Mga ayaw kog bikila. Kundi ka gusto nga kita mo magpinaksitay. Kuan ba kaya pagkakidot ba yan ni, oy? Ilom diya, Taldong. Ang ako ba? Ilom, oy. Nagsigala ng mata mo. Day Sinda. Inom aning gatas, day, Makayo ni si imong gibati. Ha? Kay nga no, nay. May gibati day ko, nay. Ha? Waday ka mahibaw sa imong gibati, day? Wa man, nay. Kay unsa day akong gibati? Hala, kay posible, good. Lagi. Wa man ko maunsa, nay. Mao ba? Oh, kung mauna, ipataka lang dahil ni si animal aning Taldong, Nga no, day, nay. Ay, Nay. If I never sing, ano? Nay. nga naman ka. Nay, taguin ko, nay. Kay nay, gusto mo patay na ko. Ha? Mo na tawanan, nay. At yun pa na niya, nay. Ha? Sagoy mo patay. Wala ka makaila sa imong bana? Ha? Imo man ang bana, si Mading. I'm not sure how... Siya? Si Mading na. Ang ano mo, ha? Ano mo? What's the matter? Oy, Mading.
At imanaring asawa ni mo, kaya wa na ni makailan ni mo. Oy, nga doon. Desida, unang kakailan ako na ha. Pasulti niya. Ha? Jose, Kaya ano man o wa na siya makailan ni mo, Mading. Ngaila-ila, wing usab. Bago ko sa ikuang gol na ha. Kuwang nas ka gol. Ano, Mading, ay, yun na. Asa naman to Sinda? Oh, sigbat ba rin? Ay, lakaw mo to. Basig to sa kwarto. Ariyon ako, kariyon, te. Uy, ay man to Sinda. Galit man. Uy, hala, unsa maning nasa ako. Uy, kinsa maning nasa ilawom sa ako. Oh, hala, naamang gudi ay kada ilawom sa akong sayaloy, sa akong pundiyohan. Anay, nalipong ko. Unsa? Mading. Murag dili na gudi maayo. Ha? Murag grabe na ng sakit si mga asawa. Mao ba? Nga, gano man eh. Naibaw ka, nga katunay sulti mi, niya miabot ka, niya kalit lang ni Senawa. Abi ni mo, midagan sa inyong kwarto. Ano Wow, ba? misok-sok na rin sa kumpundiyohan. Oo, nahadlok man si animo. Kay mura ko no killer nga gustong mapatay niya. Unsa na eh? Mao na. Purtigun niyang lus para pagkakita nimo niya. Pagkakita niya nimo. Wa na siya makailan nimo, Mading. Kay mura ko no killer nga gustong mapatay niya. Urbida, no? Mo to siyang kalit na wa? Nawa ba, oy? Nga naaraman siya, misuksok sa akong bilahan. Pero pwerte na akong kuyawa, kay kalit malasang milugwa sa akong bilahan. Nga wa ko kabantay kung giunsa niya pagsuot. Unsa? Ano usap siya diyan eh? Paggawas niya sa akong bilahan ng luspad, niya may pagkatatood na kuyapan. Ha? Nga naman eh? Ayaw na lang kong pangutan akon nga no. Basta kay pag-awas niya diri sa akong bilahan, perteng luspara. Niya pagkataod-taod na kuyapan. Ako mo'y ginervyos, oy. Abo, bisagdaan sa kay kanang nervous breakdown, ha? Hello, niya, oy. Nakada? Kulatahong tanong kag sa kaadlaw nga way pahuway-huway na. Ikaw ba na eh? Hindi mo ka matag-joke, oy. Joke nang naw mo. Joke nang naw mo. Unsa yung bahato na ko ni kusawa tayo eh? Ay, mo ganang ipa-check up kay murag delikado na ka na. Check up, porbida. Unsa ba yung delikado, ana, tay? Kay kung mo tukara na yan nervyos, dili na siya makailan mo. Samot na kami, di na siya makailan. Unsa yung problema, ana, tay? Oh, wa ka mahibaw, nga daghan ng mga panghitabo nga dunay anak, yunay o patay sa iyang inahan, o amahan o igsoon. Kana tungod kay masakit kuno ni san nervous breakdown. Unsa na to, ana, tay? Unsa yung buhaton to? Imo ginang ipatanaw, doktor. Tay, pero ang problema, sa itong kwarta, tay? Mao na diha. Pero suwaya sa public hospital. Kay mutambag ka na sila kung kinsay angay duulon nga doon koneksyon sa maong ospital. Mga politiko ba? Mga suwaya na. Aga ko upaw, aga. Basta mo andar galing nervyos kong asawa, di na yun na siya makaila. Kung kinsa o unsa ka diha, di na siya makaila no. Pagsangin na day ka nga mga kriminal, abusayap. Unya, doon na pag grabe kay nga mga panghitabo. Mading, magdali. Ay, mo asawa. Okay, nga ba si datay? Nasa inyong atop. Nasa atop? Nasa atop, tay? Unsa na siya sa atop, tay, ha? Purbida ba ho? Kakaon na siya. Unsa nanguha siya kaka niya? Okay, kakao sa imong mata. At tuwa kay basig mo layat ka to mo. Ay, kabla kay. Di mo na siya mamatay. At di na siya mamatay nagtason sa atop. Buambak ko nun siya sa 4th floor. Nga nung mahadlok man siya nga
second floor man yung atong bahay, tay. Ako bitaw sa hingnan nga second floor na dili, fourth floor. O niya, o sa may yung pagtuo nga, second floor. Buamba ko rin sa kaduha sa second floor para mahimo fourth floor. Karaan na ni mo, tay. Karaan, kinuo ko. Mao niya akong problema ron kay murag sa akong tatay ni grabe. Takdan sa kong asawa taon. Mabuang ka niya akong asawa. Unsa man? Di tan-on ninyo ani ako asawa. Mukalit ra siya ka andar yang nervous. Unsa man? Mabuang ni. Kung ka pasultihon, mading. Good morning. Hi, Ate Pres. Lord, thank you, Lord. Salamat, Sa Lord. tanan nga namati na mo ron may adlaw. Sa tanang namati na to karon, Ate Jijen. Good morning, Kuya Alan, sa mga mama nga nipalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy for me ang mga bata. Unya, gawa sa Don Pepe, ang Diamond Food Trade Incorporated naghimo og OBM espesyal, tasty fish cracker ug Paulitos macaroni crunch. Palit na mo, lami. Lami ka na mga bata, ha? Eskwela na to, ato imnon ang Don Pepe Tablia. Mo na the best yun kaya na to. Taas ang atong energy, happy yun ta permeo niya. Iniguman sad katong mga dagko ang ato imnon kanang kapi nga matapang kaya kang ipaglaban ang ato ang said Panyawan Coffee Mix. Mao na the best kay natong imnon gyud sa atong padung sa trabahoan kay nindot kay kondisyon kay ta kung makainom ta ng ato ang said Panyawan Coffee Mix. Unya sa mga tao ni former Kapitan John Ramos kung nagbuhat siyang Miguel Foliar good morning ni Maria Cap og sa mga tao ni Kuya Nick Pipito basta Toledo Kuya Nick Pipito basta South District sa Cebu Dodong GR Pipito puta og sa tanang mga tao po ni Vice Mayor Choi Asnar si Ricky Asnar si Ryan Kangki Ma'am Casmer Ararao og ni ta Lister Daan ni Mayuli og ni Dog Francis Kuchal Francis Ispares good morning ni Maria Dog sa imong pagsuroy-suroy sa tanan na itong mga kaigsunan salamat kayo ninyo. Ate Pres? Okay, og ako sang pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa tumang high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog sipya kapag inom kada adlaw gyud, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto nimo mao gyapon, usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong imnon una ka mukaon sa imong paniuto. Mao gyapon ni kagabi sa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na sa daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang natong na problema bahin aning kidney ug UTI, ayaw na magkabala ka, di na taangang mahadlok, ana. Tungod kay doon na magkatambal, magkaayo, magkapaalibyo anang atong debate bahin aning kidney ug UTI, kini mao ang Pugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Pugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Pugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot, alang sa kidney o UTI, Pugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Ug mapalit kining Pugon Herbal Capsule sa butika sa Rose Pharmacy, Diding's Pharmacy o sa Queen's Pharmacy. Okay. Thank you kay Ate Pres. Sa tanan na itong mga kaigsunan nga migamit sa ito ang said liniment oil nga tinuod buwagtang sa itong panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, parikos beds. Katul, kuto sa kabataan ilikay paginta sa ringgi kung mugamit sa ito ang said liniment oil nga anhara. Mapalit sa butika, di ba kayo gili? Sa butika rin yun mga igsoon. Anhara rin ito mapalit ang tinuod ang naila na kayo nga said liniment oil nga ato gikagubdan ko nis mahigala kusog makene.
Para kung gams kay ilan na magyuning nahibaw na magyuning nila nga epektibo kay tanan. Pero adto ra gyud sa butika siya mapalit. Wa gyud na siya na matud-an na gyud sa katawhan. Sa butika gyud ha, wa gyud na gibaligya sa gawas baygala. Ato gyud wa gyud na gibaligya sa gawas ha. Sa butika ra gyud mga isuon, butika, ha. Og namang galis gawas ha, palpak na, piki na, butika ra gyud. Nya og di gali ato sa Facebook, pangigala Facebook. Nya bisitahan nato ang page Sid Marketing, Panyawan Herbals Incorporated, ha. I-type na to ang Panyawan Herbals nya. Ayo kalimot mahigala nga ato i-like ang page diha mahigala makita diha tanan ang mga genuine Sid Marketing products. Og ang mga Panyawan products Sid Marketing mapalit na pud nato gams sa Shopee gams. Shopee. Sa ato pa butika og Shopee na ato mapalitan ang Sid Liniment Oil. Okay. Diha sa si Aiki Aguhar gams alias Iring diha sa Hipodromo Cebu. Ato digamitan ana. Nya sa pero kini Alan Sarmiento ako yung malikon kay manager pa niya sa Cruz Margar niya imuning amigo. Kanya Alan Sarmiento. Tigamitan ko ni siya gams. Niya si Wilfredo Sarsina diya sa Muhon, Guadalupe. Hindi gato. Niya sa Linaos kuani Abi Taxi. Abi Taxi. Na di Abi Taxi gams. Linaw Talisay mo. Ay di text ako yung Gilio. Be. Regards dinyo tanan diha Kuya Goliath. Regards ko ni Gili Gomis ni. Ay kila Gomis? Wa mo minus ko kila Gomis. Di ba? Oo. Gomis may ka. Ay di pa sumpay siya. Elmia Gomis. Uy, patayin mo na. Patay na din. Boy, binuang di ako sa patay. Magtaon. Kininoon si Kuan. Kininoon si Kuan. Ay, si pagkatawagan. Kuya, di mo gawin. Nawa na itong diri katong. Sabrang nari. Nawa na itong yung sa itong taksiyahin noon, kalimutan. Abi taxi. Una di Abi Taxi Gams. Oo, din eh. Si Mark Bagdul. Okay. Nya na pa yung Kuan Gams. Silkon Taxi. Tito Kulina. Okay. Salamat kaya sa pagsaling dito sa atong bantugan kay Haplas Sid Liniment Oil. Okay, nya. Bam? Rin. Salamat sa kayo. Libi na kanimo diya, Dr. Jeffrey Del Socorro, Sir Ede Del Socorro diya sa Ormoc, sa Valencia, Ormoc. Thank you. Ayun man sabi ni Rolando Maget. Kumusta ka diya sa Simangan, Ormoc, ang mga bata? Lahat, kumusta? Ayun man sabi diya sa kang Father Benji Olimbas sa Southern Leyte o ni Father Ray Rosales diha sa San Vicente Liloan kauban ni Father Obod, Father Kent Galo diha sa Murug Mountain Mountain nga parokya diha sa Liloan. Padre, kumusta ka mo? Father Wesley Noel diha sa Dumanhog Bayang Buntaga, atong mga choir, atong mga kolektor, atong mga kauban diha sa simbahan, labi na atong mga Artal Boys, sayo nila mga service diha sa simbahan, labi na kong Sundays. Ang celebrity ko diya biyudi, so itong gabitos pagpangaligo, no? Atong mga igsuon, atong mga ginang sa Panimalayan, labi na katong mga kabataan kato sa klase, sayo mga ligo, celebrity ko diya biyudi. So, ado na kanin sangkap ng tayon papaya extra para magpabilin ka mong younger looking cuties artist. O cuties porcelana, dili mag-dry ang inyong skin. Ado na mga mga dead skin mo repair kini. Ado na mga mga blackheads, whiteheads. Ado na ba kayo mo butig-butig sa celebrity ko diya biyudi. So, mata na lang ta sa butika, ha? Thank you. Okay, o niya mga iksuunan, ang toksin maugin mo daot sa blood cells sa atong kalawasan. Ang atong blood cells importante kay ni kay mauni tigatod sa oxygen nutrients sa tuang ug tubig sa tuang kalawasan. Mauna nga kun madaotan ni ay masakit agdagan king cancer, major pag yun. Cancer, diabetes, hypertension, mao ni atong mga sakit, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart diseases, o kining constipated ka, unya nga ato ang kid. Di mao na nga, kinahanglan gyud ta mo inom og detox sa mga kaigsuonan. Kay usa kini ka natural nga detoxifier. Tigwagtang sa mga toxin sa atong kalawasan. Natural nga remedy nga tigwagtang sa baltian ug puno pag yun sa nutrients nga mao'y makapalig-on sa atong vital organs. Ni aprobado ni sa FDA. Registration number FR80715. Busa aron mawagtang ng mga toxin sa imong kalawasan, no? Nga mao'y hinungdan sa imong balatian ug aron ligon gyud kanunay atong vital
organs inom kita matagadlaw og G Detox Plus Herbal Capsule. Ang pinakakusog number 1 kining mutangtang sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres! Okay, gulyat ang atong sender karong ay adlaw. Si sender na to karon Ate Pres si Mading. Mading. Kaya Mading Ate Pres simple naman yung asawa, nervyosa lagi tao ni yung Nga asawa. naman, sa hinungdan. Kalit siguro ni Ate Pres kanang anxiety or stress. Oo. Sige, nakaingon. Na-anxiety. Nervyosa siya, makalit lang niya. Lain na ba kay tanaw siya mga tao sa iyong palibot, Ate Pres, mga kriminal. Lisod kayo nga, patyon ko na siya, kriminal. Wa pa ka di magsyabo ning iya. Lawi? Oo, asawa ka, wa pa ka di magsoyo pa ng makapulbo sa utok. Probida, no? Pero, Karon mo, ambak siya sa... babae, mali siya. Babae bitaw? Gulyat. Pero, tingali bag, muna Nervous yung anxiety ba, nervous tao, nga, murag na say gunahunda. Kaya na mo ko yung mga laki at Pres, basta man anxiety na, manervyos na ka, mahadlok na ka kanang musuyop ka, mahadlok ka kitag tao, mudagan ka, kay hadlok ka patyon ka. Oo, kanang adik na. Adik na. Ay, oo. Ano. Nauna. Basta. Pero, babae man kani si, kasi nang, si ang iyang asawa, tao na Pres, si Inday Sinda. niya, kisa may nadlok. Yan lang Si yung Sinda. asawa. Iyang asawa. Nervyos taon. Put nga nun, kalit. Di pa naapoy nervyos ka ng gutom-gutom, pasmo-pasmo. Na, gutman ka, asaran ka, magkabuang din na gulyat. Gitawag lagi si Sienta tay Taldong, kay ang asawa mo mulayat sa 4th floor sa ilang bahay, pero 2nd floor naman ko nilang bahay. Muamba ko nung kaduha iya asawa para Para ma 4th floor. Oh. Mayo. Ayo mabuhi pagkakatao na nasinday kaduha ang dadala. Daloy ka nang tingalig na gutman ni Gutman. kabuhi ba? Kana bitang kabuhi ni mo kuno gulyat mo saka mo suksok. Oo. Mo- Naay mo kuan ba kay ka mo na? hilo tanang kabuhi. Oo, Ate Pres. kanang ipaubo. Pero dili siya kanang hiluton sa tiyan at Pres diris buko-buko. Mo ba? Oo. Nay inana. Buko-buko iyahang hiluton at Pres Para mo kuan ang kay kabuhi. tiyan ko no madaot ang atay may Oo, gurong oo, atay no, sa. tinuod, no? Oh. Muna tingali kabuhi ba? Oh, Nga ipa na, gisaka, nga na, nisaka ang kabuhi, mum na giingon nila, malain ko. ang iyang kuyawa natin Pres kay ni grabe yun niya mabuang niya kuno yung asawa. Ano kuyaw ko yan, mag-agi kung dili ko dili Ipa- na tabang. Bam! Unsa may yaw-yaw na to di Bam. Naabay mayaw-yaw diha Bam nga mabuang sa nervyos. Ari ka dire sa Marcos 5, verse 34. Okay. Unya mingon si Jesus kaniya, anak ko, naluwas ka na tungod sa imong pagtuo. Busa pauli ug ayaw na og kaguol sa imong sakit kay naayo ka na. So, ninigot wala ka na wala magamit og kuana, wala gani ni magamit og doktor, wala gani ni gitumar, wala giinom, wala gihaplas. Si Ginoong Hesus mo diresog na ingon. Ang akong buti pasabot is kanapit itong tambong ko mga prayer meeting Gulyat. Buana ang kanang mga petisyon sa kanang mga mag-prayer na for kanang petisyon. Maana nga, Ginoo, kapal taon ang tambal nga gigamit ni Bambina, or maayos siya kay ganahan pa mimukuyog kaniya magsangyaw. Nga ano, murag, ang ako pasabot pa nga kanang ubanis pag-ampo nga ipatanaw po ninyo siyag mananambal. Ipatanaw yun siya doktor kung unsay Doktor Obra Gulyat no, mao man ingon ano. Pero ang tambal ni doktor inani, Bam, ang tambal si doktor ani. Kuan istoryahan siguro na ay matumar nga para sa anxiety pero istoryahan gyud niyang asawa, Bam, kuyog bisag asa, suroy-suroy anak kay para di siya magunahon og mga bati sa kuan iyang kaugalingon. Mao no? Oo, mao gyud na importante kana nervyos ka, isuri-suri ka para mawagtang ang imong mga kahadlok kung sa Lingaw-lingaw siya, oh. Lingaw-lingaw, isuri-suri dong. Ay lang iligog dagat kay simbako di niya na motunga. Kana lang mosuroy lang guro motor mo or namoy kasakyan, kabayo ba mo, kabaw. Ang uban Gulyat mo ana mo tana unsa ilang kaliwat. Bitaw. Wa ba sila kaliwat ingon ana. No? Maagi na ina. Nya mas maayo nga matamagan po siya ko sa kadoktor o unsa. Nya iyang obserbahan kanay uban ingon ani kana bitong sa abinasaya kapag kazulte sa mga kinaraan nga di ba kuno mutukar og tinggutom o di ba kana iniglihok sa buwan? Nabitaw tay amiga sa una, Bam, katong namatay na taon si Inday Melissa.
Kinsa man. Ay, katong mo balak. Oh, katos Melissa, Ate Pres ba? Oo, katong gamay. Oo. Nga naman, Kung ang sa magot inom man to kan. si Ate Pres, patulon to siya. Tana, patulon to siya. Patulon Kung dito siya. magut Luoy man, kayo. mo andan ang pagod. Mauna, maorasan niya, Ate Pres, kinahanglan nga, pakanon sa ni sa Oo, dili saktong oras. pagutman. Di pagutman. Kaya masamot tinuod. man ang kuan, anak. Pero na among grupo gulyat, Ano? malipay mi nga mabuang. Ano naman? Oo. Ano naman? Kita gani may gwapo. Mabuang